pud niya ang iyong amiga nga si Pobre Buholana in Korea Vlog. Mangaon na sad mi og kaining baka guys. Bulgogi tawagan ni. Kay nag-request naman pud ni akong bana og bulgogi. Kay nakuangan atong una namong mukbang og bulgogi morning. Palit ko utro gani ha. Mo ni imong gikaon. Natay pipino guys. Lami kaayo pipino. Naapod tayo sili. Salamat sa inyong pagtanaw sa mga video guys. Sana di mo papulaan sa mga video. Sunod na akong vlog guys, maghimo ko kimchi. Sudluan mo na akong sa paghimo ko kimchi. Ano ni guys, kimchi. 물좀 뿌려. 좋아. 됐다. 나타나라. 나타나. 그거 봐. Lami ang silya. Ano? Amin ne. Amin na. Amin wa. Papa mo siya. Puro lang yung sudan mo ikaon guys. May luto. Lamit sa saban ng litos kay Pesco Kaso. Yang 만들 때 아까 신경 샀고 찹쌀 멸치 같은 거. 멸치 있잖아. 이거 맞잖아. 어?
양은 무슨 거? 밀치 이쪽 있잖아. 고춧가루도 있고, 그 마늘도 있고, 사과도 있고, 양파도 있고, 한 개만 샀다. 삼촌을. 어떠냐? 그만 쌈싸 먹으면 알았어.
음. 어이 맞아 뭐 다른 사람 살 뺀다고는 살이 그 빼지나? 아이고 맞아. 살 빼 힘들지. 응? 뭐 오늘 봐봐. 오늘 잤다. 술 많이 사니? 우리 잔다 이거 있네. 내가 사오. 괜찮아. 괜찮아. 진짜. 야, 나는 잘 먹다. 잘 먹어라. Busog na guys. Suga. Salamat sa pagtanaw guys sa mga video. Sana di mo mapulaan sunod na pod na nga video. Maghimo kog kimchi. Guys, ang tudloan mo kung saan paghimo kimchi. Ugma siguro na ho nga vlog. 고수 발가. Himo kimchi. Pasensya na guys, boring kayo ang mga vlog. Sa mga sa mo ilaing ma-content kaya narakos balay. Way trabaho, naras balay. Pasensya na pud mo, di pa kayo ko kamao mo edit.
Maura na yung nakaya. Salamat jud kayo ni Florami BOHOLANA ug sa iyang mga igsuon nga ni promote sa channel. Salamat kayo ninyo. Niabot na ko og 1K subscriber. Salamat ka adto ninyo. Ug sa mga subscriber ko na ho, thank you sa inyong pagbisita sa hong munting bahay. God bless you ninyo tanan. Kaibaw ko daghan mga followers ni Florami nga ni-follow po sa ang YT channel. Salamat kayo ninyo tanan. Kaibaw mo guys nga nung nag vlog ko bisag dili ko ang ayan aning pasyuna na kuan na po ko ni Florami kay siya man akong bihimo nga kuan nga nung nag-vlog ko. Inspiration. Wow. Wang bana, isa nang ikaon ag hashtag kaha. Talawan niyo guys. Murag iro. Nakuwangan man siguro ni. Wow, chalmogo. Masisa. Ha? Tumugol Hindi ako kita. Hindi munde mo. Tamot. Thank you guys. Please po kung subscribe sa channel Pobre BOHOLANA in Korea vlog nga pinduta po ag bell aron ma-notify mo sa sunod nga video. Daghan salamat kaayo guys. God bless ninyo tanan. Bye-bye. Diyan, ay hindi, nula, birthday niya, hindi tayo nakita. Wala. Hindi na yung birthday nung nakaraan. 2018 pa yun. Hindi. 19. Ito yung kinain namin. Last year, hindi. Last year, hindi tayo Pansit. nag- Ay, tayo wala. May manok. Ay, hindi, yung May uuwi si Nan, ampalaya. 2019. Nung May uuwi yung paksiw. nanay Nanay ni ni Irene. Irene. May 19 sapin-sapin. yun. May bilo-bilo. Wala akong nagawa nito. Lami kayo pansit. Okay lang ang masa? Masarap.